Wala po kayo mong daan guys oh. Murag basa ka no. Basta ting oh, tulog pa si James. Oh, kiss pa pang James. Kapila. Nako naligid aning dapita Dario. Grabe na kadamlog dari guys sa dalan. Sa taman niya, mong dalan na mo. Hi guys, for today's guys, welcome to my vlog guys. Panibagong araw, panibagong vlog na to mga idol. So karon mga idol, babiyahe ako Pia. Oh, tulog pa si James. Oh, kiss pa pang James. Akong asawa guys. Oh, dito. Nakamata siya guys. Wala rin nakatulog rin. So guys, magbiyahe ako guys. Akong balon guys. Nadiri guys. Mapila ka adlaw ang sige pang ulan-ulan. Oh, Sofia. Samahan niyo ako guys. Akong pagbiyahe. Mamasada ako guys. Karon guys. Masayro ko. So time check karon last 12 ng tanghali. Alright, samahan niyo ako guys. So ang panahon karon guys, no, medyo mainit-init na. So guys, biyahe na buta ni karon kay ang panahon karon medyo init-init ang panahon. Kaya kinala mo biyahe ta karon mo. Biyahe kay para makapalitag modlaw-odlaw pa sa pamilya at mga anak. Guli, tagbugas. Ang bakta sa patadari na pita guys. Ito ang napita sa unahan. Grabe kalapok dito. So guys, biyahe na buta ni karon kay ang panahon karon medyo init-init ang panahon. Kaya kinala mo biyahe ta karon mo. Biyahe kay para makapalitag modlaw-odlaw para sa pamilya at mga anak. Guli, tagbugas. Ang bakta sa patadari na pita guys. Dito ang napita sa unahan. Grabe kalapok dito. Ano yung napita guys? Kapila. Nako naligid aning dapita Dario. Grabe na kadamlog dari guys sa mong dalan. Sa taman niya, mong dalan na mo. Antos lang tali guys. Dalan na mo guys oh. Lapo kayo. Grabe kalapo guys. Antos lang tasaka. Ngaroy. Grabe lapo kayo mong dalan guys oh. Murag basa ka no. Basta ting ulan, lalulog kayo. Kapila na tayo naligid aring napita. Pero bangon lagi ako na guys. Babangon tayo sa ato ang kinabukasan para sa atong pamilya. Mani sulaylay pa itong lakon guys. Bantir tani guys. Yeah. Oh, nanay adlaw guys oh. Init ng panahon oh. Salamat kayo kay init ng panahon. Ubantok na po nagbalik ning among dalan diri. Oh. Yeah. Sa pinakadlaw ang sipag si ulan. Okay. Laban lang ta. Adlaw ng Biyernes nga karon guys. Maraming salamat sa inyo kanunay suporta. God bless po. Tapos po na salamat sa inyo kanunay suporta guys. God bless po. Thank you for watching guys. Bye bye.